Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong hapon guys. Buntag ko man So may buntag kung mahiligong kag traditional Filipino hilot. First time na kita tanawag gid para sa inyo. Maayong buntag ma'am. Naunsa man ni pagkakuha na? Pagdaog na ko sa banyo ba nakatapos. Karong adlaw? Di gabi agahapon sa kuan. Gahapon sa kadlawon. Pagtapak na ko na ana kung tiil kanina luhod ni dito sa Kani ang kato ang na slide. Oh kani. Na slide. Na luhod ko kani. Oh, naana jud ka. Oh naana. Pero ang kato wala. Wala man. Mo ba? Kanina. Tempulan. Asa man di dapitan sakit nimo paminaw. Kani. Kani dire. Wala ka mapa-x-ray na Wala pa kong pa-x-ray. Wala ka mapa-x-ray. Wa pa ni matandok. Wala wala ako ra ba di hilot-hilot ana. Sa massage. Massage. Wa pa ni tandok ani. Yung straight nimo. Hinahinay pero maka-straight man ko pero hinahinay. Walay mapiktado kung isa ka nimo. Ana oh. Sakit ani. Ana man. Para. Pero kung walay kunit. dili sakit. Ha? Ako lang gunitan ba kay ko? Para kung ano dara ka dire. Nara gid dire sakit. Dire sa lalom wala. Walay ni kunit ang ilalo mo sakit. Wala kanira jud. Kung ano wala jud. Ako pag iana na ako sakit. Ana. Na jud dire ang kuan niya. Og pick on ako dire lang gyapon. Nara gid siya dire. Ara jud dire kanira dire kalito. Wala na kailangan ipamati. Kani ako kun ipatanaw niya. Kani siya. Kung yung kuan nga naipit, ni kuan kay mulak. Tabo din eh. Mura mo lito man. Ano akong hikapon no magkuan siya ba? Boy lang naman. Apa kayo napati? Natingog pa o ano? Kanina kusog na. Diyan ka sir? Dari yun, lingkod-lingkod. Plano pa kayo kung magpahilot po kayo kung lubot. Imbol na po.
isang danay ron. Lihok. Ano napansin mo? Dadiyok, nagtatrabaho na siya. Ah, No? sakit. Ha? Sakit siya. Sige siya. Naluhod ka na. Ano? Naluhod na siya doon. Katamak na ito ng kapo. Yung gunitan rin na. Pero trabaho na ba? Kana lagi mo kanang mga kuwan bitaw na mga langkat ang mga hawa. Malihok lagi ba? Surgery ba? Surgery. Pero ano yung klaro surgery ka wala. Hilo-hilo rin ka na kuhaan. Ano lang, wala pa ni mahilot. Kuto. Puto ko di siya ka na usap kuhaan. Ano, pundohan na to, pero mukha na siya. Oo, ano di pa uli mo. Pero wala ka na paano buko ko na ba? Sabi sa bag na ako. Ang kami ito sa Ginoo, wala yun. yun. Di haragin na ito isalig tanan ng mga kuwan. Napaluhod nila. Ang tabihan eh. Wala kay short. Ano ba ang short ha? Ugot kay siya ba? Kabuton mo na itong yung ugot ko. Ang may nasort ang masawa. Hindi, short man eh. Ako lang itapis. Yan na ba? Ano man yun? Ano man siya? Nagpiam ito ako ni Bukol na naman eh. Hindi rin. Ako giibot nga. Kuhaan ba? Payas. Yan ni Bilwa diri ni kuhaan na to. Ayaw man kadugayan eh. Ni burot to diri. Narayuman na daw. Sakop na rin rayuman. Takot na. Kaya isa naman katuwig. Gusto ako ni Kuantilo. Mo gina yung pwesto ni Masuna dire. Nahirap ka. Tira rin yun siya. Naman din pala ni Nagahilot yun ko sa... Nagsugod ko sa Riyadh. Ano naman, di Kaya pa pauli. muligan to kong Riyadh. Di pa pauli lang kung misis. Mga followers po na ako. Dire ba ka sa Pilipinas? Nasa ka sa Riyadh? Sa doon sa bata. Ah, Riyadh na tama. Sa exit 17. Ang layar na. Baklay lagi yun mo. Baklay ta, kapag di ta mga saag dire. Wadyo ko makana Eh, dili ta taga dire. Baklay mo eh. Naman din pala ni Kuya. Terminal ba si Biulang mo? Ito bang nagpautang dito? Terminal. Kung nabakuan ba mo, asa-asa kung manananas masakyanan mo doon, ikaw. Lihok. At isang adlaw dali ako, kita nyo sa Facebook na Bangga Fortuner, Delivery Riders Albertos.
Nay kauban ito ako. ay abot diriya. Nay kauban ako ron nga. Yan betod. Nay Bitaran. kung kauban ako ron diskusya to na adlaw ta sa kator. Mahirap ba to ipapirahan namin dito tong iya diri abaga. Si Kuan. Gusto liyo ba? Nabulintong siya ang motor. Nga, kung iro ba? Tapos mag-iro. Ang iyan, Asa joint. ko na kon sa. Ang joint niya diri. Naon sa man. Na, kuhan lagi. Ang pirahan kayo mo. Wala siya magkuhan kung takunting joint diri sa bagan. Di balen. Oo, nakuhan daw na. Ano, Tapigas daw. depende mo na sa itong dam. Magani, kaya Nalang kita budget, yato dato pero Ako di pirahan. man kumutuan ang mga doktor. Hilot man gid ako. Ipa, ano, sige na ito kuhan. Kasi mo, tabang. Eh, amot-amotan to sa mga kaubanan. Kaya, mahal, kaya mo, operasyon. wa Pirahan mo. tagkang din Na bundak man ko kog bangko. Nya nagkuan ko diri sakit diri do kay man pud sakit nako diri. Nabundak ko ba nakuyapan ko. Dagmo hospital niya wa man sila nakita nga kuan. sa nagparang. Sa motor po na. Madak-ang ka na lang gyud ana. Nagalingasag gyapon imong pasyente. Bisan unsa na lagi turo kuha na. Normal man gud na. Wa man ni sakit. Daghan man na. Pero galing nga sa Daghan. nya kay di man katuoan. Di man puga mo tuod di. Agwanta jud ka diya sige turok. Normal man gud Kanta mo. matay man kada Normal man gud imong pasyente. Manang sige mo nagyo ito. Hospital man yan na turok. Na di man makaya siya sa doktor, i-repair ka. Dito na dyan ka sa kuwan. Saka ka dito doon. Saka na. sakit. Dari Japon. Kana. Ano siya? Wala dyan sa lalong. Wala kana kana dito. Aray ko. Sige dito yun. Saan na mag-ikuan na eh? Dulaw. Dulo? Kaulana. Dul-dul? Dulaw kanang luy aba dulaw. Luy aba kanang yelo. Mo man kuan sa mga Arabo. Basta na ikuan ay mga bugbog. Ay piniton ba niya tapitapal para di mo kubag. Ay, short dream ma'am. Mag-short pa para makuha na. Kaya gamitin lang ito man na.